Diri ha. Kani. Napalitan ni. Mama. Kani glance. Tuyong pizza kay Tim. Ni, wala na may ayanak pa. Subtraction na ha. Pa, Mm. 24. Kani oh, dire. Dire dayon. Sige, diha. Answer. Nggih. Ito dako. Nggih, unsa man? Nimo o. Sino mo ayun? Kanin. Nimo 7. Sige. Ako isun. Butang sa babaw. Ipatungod si Mel. Ayog irison nga no, irison na ibutang sa babaw ra. Tungod sa 8. 8. Gamay kayo ibutang. Gamay ra. Sudan ako sa mo. Ano man na, di man na mao. Nabuntag na kay kanya akong isudan. Sudluan sa kabe. Ana. Hotdog akong isudan. Ana ba? Mahatdog ug ham akong isudan. Dili lagi mo. Tudluan gani ka kay aron kasabot. Ari ka di mag-unag answer. 0 minus 2. Usa pwede dili. Dili. Mubaro ta dire. Og 1. Dipuno nato dire. So kani mahimong 10. Na gamay ra ibutang 10. Kani mahimong 7. 7 ra nato ibutang. Hindi mo tag-7 bugo. Dayon 10 minus 2. Pila? Tad. 10 minus 2. Kaning to? Anak ra na anak. 10 minus 2. To. Pila? To. Minus na dili na plus. Minus. Unsa man ang plus? 8. 10 minus 2. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. To man ito. Magkuan tag usa. 1, 2. Oh, erase. Ang gabaan. Erase na. Ang nabilin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 8. Anak lagi kag 8. Gabaan. Dire, 7 minus 2. 1 plus 1, 2. 2 plus 2, 4. 4 Pila? plus 4, 8. 5 na diha. Karon, binigon sakto na. Dire ikaw answer. Dire. 5 plus 5 dyan. Answer. Dami man ito. 2 minus 4. Siya ayaw. 2 minus 4. Dili pwede. Oh, sige, baro. Baro ta. Asam ta mo baro. Sige. 3. Pataka karon ha. Nimo 3. Kanina pa. Kanina. Ano siya? 5. Butangi. Dayon, kanang usa. Mahimong dili lagi na ma. Ada. Na ha. 2 minus 4. Dili pwede. Mubaro ta dig 1. Maro tag 1. Kaning to isulat ra nato na diri sa babaw. Kaning to. Ang 1 diri nga naa diri nga gibaro nimo, ibutang nimo diri, itapad sumahimong 12. Ang kani kay gikuan na mag 1 na si na 5 ni siya. Na 5. Mao na siya. So ari na ka diri mag sugod. Dire 12 minus 4. Pila? Dire, answer. Eight is what? Kanang
Kanang usa, napay usa. 5 minus 1. Ugma na Okay. nakita sa school. Di ka ni. School sa rep. Balik ha. School sa bag na ko kay ugma na. Kare. Dara. Dire, ansere. Ya. Tanawa po. Dili ba pwede? Tanawa, ayuhag tanaw. Oh, sipiat ni. Dili na pwede. Ako naman ang gikuan hinuon. Dara. Kana. Sige. Ako pagka. Iya mangguda si Mel. Hindi ka na usa. Wala ka nila. Ikaw na din mo. Kaning baro man ka. Unsa may ibutang? Kanan ni magwan. Dili. Kani. Isuwat nimo na diri sa babaw ra. Ang wan na adire, butang nimo diha. Okay, suwat. Pangalit niya nga sa eskwelahan na. Oh, ana. Isulat ra kaning zero na dire. Isulat ra nimo sa babaw. Taparan nimo guwan. Okay. Pila? Answer. Answer. Dali. 7. Tarungan ng 7. Sige. Kanang usa. Pila man? Okay. Dire balik be. Maul gapon. Balik. Kana. Dire, answer. Kana. Gan. No kani. Sige. Ako pa sapay. Ikaw niya mo. Sulat dayon. Kani gamay. Sige. Huwag siya oto. Kani lima uban. Oh, suwat, isuwat good na sa babaw. Ang sao ni mo uy. Ayaw dak Gamay ra kay na isuwat. Dako ra kaayo. Pagsuwat gani ka gamay ra kaayo. Na, ingon ana ra ka dako. Ug ana usa. Mahimong. Usa man to gi akong gingon. 41. 41 karon. Ay. Isuwat kaning 4, isuwat ra nimo na diha ng 4. Nya ang 1. Di ari diri ibutang ang 1 dili diha. Answer. Balihon man nimo, ari man nimo diri ibutang ang 1. Ari na dire. Pila? Kanang usa. Pila man na? Mababaw. Dili na mao answer. Ganun na zero man na. Oh, kan na. 1 minus 0. 1 di ay. 0.